Maayong adlaw mga kaigala for today's video. Laag ta mo diri sa gawas sa Abriza kay murag nindot jud kato ang laagan karon ba. Kay nag-out naman ta sa tuang mga kalihukan, manuroy sa ta kay murag napamay time nga makalaag kay hayag-hayag pagamay. So sa dihang muuli na unta ko, pero nakaingon ko ba ninduto diri sa adlaw karon karon kahaponon ba kay murag anyag man kayo pero dag-om pero na may siga-siga. So sa pipila ka bulan naka-vlog jud tagbalik mga kaigala. Mura gimingaw na may ko mag-vlog mga kaigala. So pagkahuman na mga kaigala, suroy-suroy sa ko diha sa unahan. Suroy sa ta basig makakita tag mga maayohong butang da sa unahan ba may na lang. So sa dihang nagtanaw-tanaw ako sa langit na may puti unsa ka to no mura mo tog ibon adar na. So nindot na jud kayo ato ang mga kadalanan karon mga kaigala na mga aninipot sa babaw oh. Grabe nindot kay sa gawas diri sa Abriza mga kaigala ba pero nindot yun kung nakay kauban. Kauban nimo ba with loved ones ba para nindot kay ka ang family bonding ba. Nindot kay sa Abriza mga kaigala o tanawan na heart gugma-gugma puday ni sila diri ang nadapit o. Nindot yun din makalaglaag tag syudad mga kaigala o kay murag makuanta sa mga lugar-lugar ba wa ta ka sweet to. Pero nindot yun kay mga kaigala karon nga takna kay kanang Pasko na ba? December god. Ug na puday ko nakita makigalaw kung wala kay istorya, pwede ka mo ato diri sa bread talk. Kuyo ka ilang mga pandri kay mastorya. Pero akong purpose sa diri ang makigala na musuroy lang jud ko kay mag-video ta ba kay murag tadtaod na tawo ka istorya ani wa ta ka post og mga istorya diri sa Facebook ba. Lisod kayo kay nindot ba makasweldo na ba ta sa Facebook? Gi-invite ang beta ni Mama Mita, Lulu Mita di ay. So nindot kayo ang mga background diri mga kagalaw na pa yung mga parkinganan sa bike. Uy, pagkuhan ako sa unahan mga kagala, bagitawag ko ni Jollibee pero wala sa ko ni Kwan kay watay sapi. So nisuroy sa ko sa unahan mga kagala kay magmasid-masid ta sa mga kilid-kilid ba basid ay makasugat tag kailaw niya mang libre. Nice pudlaagan rin mga kaigala kay kanang muragag nasa ling bansa ba pero nara de ka sa Davao de nara de ka sa Kwan Abriza Mall Davao. So nindot yung kayo mga kaigala ang mga daghan kay kag kwarta ba makalaglaag yung kay makapalit-palit yung kag mga mahalon dire ah. So kay kasagaran dire nagaadto mga kaigala mga dato-dato baya mao nang dita kayo ka-afford tan-aw lang ta video lang ta kay para murag feeling dato pud ta pa nagsawa. Pero happy gyapon ta mga kaigala kay bisag usahay ipit man kay ta sa financial pero we are blessed nga natay Ginoo provide gyapon ni Lord atong mga needs ba basta mayong latang lawas. Kung naday tay panahon nga makalaag ta mga kaigala kana makatanaw ta mga view ba kana makawala-wala po sa stress gamay no kay malingaw imong utok ba. So mao din yung mga sekreto day mga kaigala try taglaag ba. Uy, kuyawa po na mga tawhana nga mga pormado man kaayo o napaisa o ana ba happy lang ta ba bisag nagka kuyo kay tag sanina happy lang ta nya nakakita na mo steak o nga musiga daghan kay diri ang mga kaigalaw gipang display lang sa kwan kilid gipang display pag adto na ko sa unahan mga kaigala perting daghan nag-aninipot ipang bitay lang nila. Pagpinta na po yung background nga sounds basi maka-copyright issue na punta ani dita na ma-violation na po na itong video ani ito siguro yung silent guro. Nindot kayo laagan karon diri sa Abriza mga kaigala kay makakita jud kag mga manindot nga mga butang diri ah. So this time na po ko nakita nga bulak babi na ko plastic. Dili man day tinuod man day. Mahor beto to kung tuyo mga kaigala makakitag aninipot nga gisabit sa Abriza Mall. So puho na pod mabidyo-bidyo na pod.